Ako si Angela. Ako si Thanos. Ako si Mama Amor. Bisaya for Kids! Maayong adlaw akong mga amigo ug akong mga amiga. Salamat sa pagbisita sa akong channel. Karon, atong ipadayon ang mga istorya sa Biblia. Ang mga kinutlo sa Biblia ning basahona gipamubo nako. Gihan ay sila sa yanong pinulungan aron ang mga gagmayng kabataan makasabot sa ilang kahulugan. Hello my friends! Welcome to my channel. I'm so happy that you have visited this channel to listen to the stories of the Bible. I have shortened the stories and I'm using simple words in Cebuano language so that young readers can understand, and also so that foreigners and fellow Filipinos who are learning Cebuano language can understand and learn the language easily. And now, as we begin the next story, please subscribe now and hit the like button so that you can be notified on my next upcoming videos. Daghang salamat! Ang unang sala. Ang unang lalaki ug babayi nga si Adan ug Eva nagpuyo sa usa ka matahom nga tanaman nga gihimo sa Dios alang kanila. Apan si Satanas mianhi ingon nga usa ka tuso nga bitin ug gitintal niya si Adan ug Eva. Nakigstorya kay Eva ang bitin ug kini nangutana sa iya. Giingnan ba mo sa Dios nga dili kamo magkaon sa bunga sa mga kahoy? Dili. Ang kahoy ra sa tunga ang gibawal sa amo, tubag ni Eva. Kung kami mukaon niini, kami mamatay. Ug mitubag ang bitin. Dili ka mamatay. Miingon ang bitin. Adunay rason nganong dili gusto sa Dios nga mukaon mo gikan niini nga kahoy. Kay kung mukaon mo sa prutas ni ani, mahisama ka kaniya. Mahisama kag Dios. Mahibal-an nimo kung unsa ang iyang nahibal-an. Ug tungod ni ani, mikaon si Eva sa prutas. Ug iyang gihatag ang uban kang Adan nga kauban niya. Mikaon sab si Adan. Ug diha-diha dayon, nahibal-an nila ang mga butang nga wala pa nila nahibal-an kaniadto. Usa ka butang nga ilang nahibal-an, mao nga sila naghubo. Nagdali-dali dayon sila gitahi nila ang mga dahon aron matabunan ang ilang kaugalingong lawas. Wala pa sila nakabati o kahadlok o kaulaw kaniadto. Apan karon, nakaamgo sila nga adunay sayop. Adan, ang Diyos mitawag. Eva, nagtago mi, tubag ni Adan. Naghubo mi. Ug miingon ang Diyos, nasayod ka ni Ana, tungod kay mikaon kagikan sa bawal na kahoy. Nang hupaw ang Diyos. Unya, gibasol ni Adan si Eva. O gibasol ni Eva ang bitin. Silutan ko kamo, ang Diyos miingon kanila. Halas, kinahanglan nga magkamangka sa imong tiyan. Ang anak sa usa ka babayi magpildi kanimo. Eva, sugod karon makabati kag kasakit sa pagpanganak. Adan, sugod karon maglisod na og tubo ang mga tanom. Maglisod kag pagpangitag pagkaon. Unya ang Dios naghimog mga biste alang kang Adan ug Eva ug gipapahawa niya sila sa tanaman. Nagbutang siya didto ug anghel nga may nagdilaab nga espada aron dili na sila makabalik sa tanaman na Eden.
ug mao kana ang istorya sa unang sala. Sa sunod natong episode, atong susihon kung unsay nahitabo kay Adan ug Eva paggawas nila sa tanaman sa Eden. If you have any comments or suggestions, you may contact me in my Facebook page, Bisaya for Kids by Mama Amor. Please share this video to your friends and family so that they may also learn Bisaya language, and of course, so that kids can learn the stories of the Bible. Salamat! Bisaya for Kids!